everyone! Welcome to my channel! Welcome to Southfarm. Ito yung bago nilang fishing area. Welcome! Kuninita niya sa kuan ang daguan oy. Ano lang that's a fish. Wow. Dili dai bisa unsang dahon na. Pilipil siya. Ha? Pilipil. Nga dahon? Kanang bunga. Kanang bunga. Ah, bunga gitu dipil. Luya wis dai laro. Driver mo palit ko na siya. Mangisda ko na siya para na sa danon. Fishing. Wait. Wait, sakay. Sure diha kay oy. Dali kaya siya basta. Wow, congratulations. May picture us na. Walay bait. Kuyawag kay oy. Iyo. Iyo nga na. Ano ra ba? Kaya Careful ha, careful kay masamot ka awan.
Kaya hiker lang. Dilig. Waya na. May sa kayo kayo. Okay. Small Okay. lang. Let it stay, let it stay, let it stay, let it Small stay. fish only, please. Let it stay, Kevin, let it stay. Small Ito na. fish. Pa? Oh, small fish. Ah, tara. Balikan siya. Balikan Wait, na ba? Kaya mag-iilog na sila. Small fish Wow. only. Go, Trevor. Ang gahi ang kamot ni Trevor. Sakto na na. Oh, pailad. Sky. Dili magganyan na. Awa na, di Ibalik ito ba? Nay, kamay ka pa sa to. Oo, naikuha na na. Bunok. I think it will. Yay! Almost. Ato pa doon. Wala. English ka na. Tara. Ulat. Ikaw na may ilad. Tuktuka sa tuktuka. Tara. Kadako. Small lang, small. Eh, Trevor. Enough na. Tara. Uy, daghan na naman tayo. Ikaw yan. Anate, anate. Naraman na. Pila ka gram sa usa? Mga 500? Tungag kilo dira. Sure ko me. Bulsa na ka, pa. So Ala, nanay sudan si Trevor. Oh my God. Ano yun? Just see here niya. Picture si Mami. Ikaw yan. Ikaw. Sure, right? Ah, the small one. Gamay. Kapila na Eh, katupat na. may sabi, diha, be. Pa-picture sa. Picture sa. Pero kira ito dali na. Asa? Ini page. Ah, Kada na panaron sa kunukuan. Babasit ka tutulong nila. Ito na, enough na. Ito na tayo. Katubayan mo. Nakabantay sila mo tayo. Pero malo. Pwede mo na iba. Patanaw. Picture na picture. Ito na pa rin na. Video ba? Ah, mami Video, lang. nag-video. Oh.